Ay guys, karon guys nag ayo mi sa amo ang sidewalk guys. So pakita na ko ninyo. Ay guys, welcome back guys. So okay, long time ago guys ako naka-vlog, busy lagi. So karon guys umana ni among among gibuhat karon guys. Ako sang gi-compact ang yuta og human among gibutangan og ground cover. So money siya guys. So ako sa ibalim ani guys. Todes na kong kumbati ani. Todes kumbati guys, mana ni siya. Ako nang gibutangan og ground cover pero gi-compact sa ni para magahi ang yuta. O gibutangan nako og kanang border. So munang grabe among ibutang, murag di pa ni siya eksakto ng gravel diri kay gamay ra. Ang gravel nang gibutang sa yuta sa una og akong gikuha. Ani siya guys. So guys, butangan ako og metal diri para ng border. So di man lalim ning mahimot ang construction. So ano ni siya ug ang akong bana hindi katabang kay sakit iyan tuhod. So ako na lang buhat ani para di kaayo dagang sagbutan. Awa kong gi guna ang sagbot ang daghana ug diri sunod na puno tangan og gravel nga dinhang dapita ako rang igunahan. So muna ni guys ang akong gibuhat karon guys.